Maria Cristina Morga Marquez Alfredo Estera lagi. Racho Ramos o Gobernador Kaubayan si Auxilio Racho sila si Sidre Racho sila ang mga kauban sila si Maria A.A. Langido o kinsa ito ang tanang ng mga kauban na nag-meeting ni aron magmalampuso ang ating plano sa Racho Clan Reunion. Daghang salamat kanilang tanong sa inyo pagdong natibukan. Salamat kay nga nitambong mo o ato ng sugdan ang atong pagpailangina sa gikan sa kinamagbuwanan ni Tatay Alejandro Racho ni Juana Galeado. Will start! Sa unang panahon si Tatay Glorio mga may unang namilyo, giuna man sa kamilyo kay sinamag buwanga o si Tatay Aldo, dili man mo sugot na maglakad-lakad kay tuon kay sila sa kaitas ng gabaan kuno sa bulakan. So karon nag-una man si Tatay Glorio o kamilyo, ari ta magsugod sa kinamanghuran sa iyang anak ni Alejandro Racho ni Juana Galeado. We will start Armando Racho. Ako sa kinarlan ang mga anak ni Tatay Aldo. Si Ramon Racho, si Gregorio Racho, si Molista Racho, si Zacarias Racho, si Roberto Racho, si Armando Racho, si Phyllis Racho, o si Hector Felipe Racho. Maura ang mga anak ni Alejandro Racho. Atong gibulyokan karon ato ang mga apuhan. So atong unahon si Armando Racho pagpapundo ari sa tubanan. Ang anak ni Armando, maghinaw ka mo sa side ni Tatay Armando. Ang anak ni Armando, si Teresio Racho. Palihog ang mga kaliwan, ari niya subalan. Si Teresio Racho, si Asuncion Racho, si Pitita Racho, Pitita, ay si Pitita. Si Putin Racho, Wachi nakapita sila sa okay, ay bumalikon. Si Teresio Racho, si Pitita Racho, si Guillermo Racho, si Asuncion Racho, si Narciso Racho, si Feliciano Racho, si Dioscoro Racho, o si Simeon. Walong pinisilang Racho. Palihog ari sa tubangan, aron ma-picture meeting. Akong giuna ni kay awalan mo ni kanina. Mubaw sa sila. Ani sa tubangan aron ma-picture meeting ang mga edad-edaran o patong mga apo, mga singkot tubo, bakit bagol o bagay sunay. Ari sa tubangan palihog. Ganyan mo na. Kung na ay remembrance ang mga kaliwan. Itan ka lang mag-picture meeting dyan. Okay? Sige, we will start a picture. Salamat po. Kanina lang din silang duha. Kanina lang silang duha ang mga gwapo na nahabilin. ipatunga unta na. Okay, tinuod na. Si Manang Buring na lang og
Si Liliana Razo, si Fermina Razo, si Esperanza Razo, o si Chotro Razo, the only one son. Empat kampung pagay. Paliho, ari sa kawanan, aron makuha na pinigyan sa mga kaliwatan. Mga tayo picture. Okay. Ang mga batan ko na mas kubaran, mga tutulong, pinitulong. Okay. Ready? Isa, gamay ra lagi. Wala sa tihit. Nagtihit ng yelo. 1, 2, 3. Day, lingkod sa day. Si Phyllis Racho, ang iyang mga anak. Si Crescencia Racho, si Candida Racho, si Nicholas Racho, si Isay Racho, si Matia Racho, si Dolores Racho, si Domingo Racho, si Celia Racho. Pero pasayloan mo na kaingon mo na muna ang sasalig na kamay na kayo. Sila na Diyos si Prima, ito ang representative na si Mildred, sila si Elby, sasalig na sila ni Phyllis Racho. Kaya ilang akuhan, kung ang mga iban sa Mindanao, huwag mga kaanhi. Kani sila, sa side ni Phyllis Racho. Asa sila si Elby? Sila si DC. Sila si Janito. Si Susan Senoria. Si Dita. Alberto. Asa na ka? Oh, dire. Kaya sa side ka ni Phyllis Racho. Dire. Kay mauni ang kalimutan ako. Pasaylo ako ang kalimutan mo ng usa ka anak. Walo ka po anak ni Alejandro Racho ni Juana Gallardo. Dire. Ang sa side ni Phyllis Racho, anak ni Alejandro Racho ni Juana Gallardo. Paliho, picture taking, dire mga apiso na ang kinatapusan panglayo sa kalibutan. Asa na Junior? Asa Junior kasi? Noria! Racho Alfredi, paliho, ari sa atubaran, aron yung picture taking. Paliho, dahil Noria, asa kaoy, paliho, kay gusto ko katanata gawin pa sa atong usap-usap na kaliwatan. Okay? So again, we will start our picture taking. Maui sabot ni Phyllis Racho, anak ni Alejandro Racho ni Juana Gallardo.
Tayo sa ano? Pao ko na suga. Asa din si Nilo? Asa din si Nilo niya? Nilo, where are you? Nilo, please. Pauliho, alis sa tabangan aron luya ay Nilo sa iyo Sige na lang, oy, sige na lang. Ayaw pagkat pagkaayaw eh. Parente mo? Parente na ito. Thank you.
Selena Racho Maminda, si Maximilian Racho Maminda, si Bernarda Racho Maminda, si Blas Racho Maminda, si Eugenio Racho Maminda, si Jose Racho Maminda, o si Pino Racho Maminda. I hope ang mga ko kita mo sa akin. Sana. Kaya si Chakarudin. Nyara, nyara. Ni
Thank you.